Unom ka mga panimay ang hingpit nga gilamoy sa kayo sa nilmong sunog sa Sitio Bagumbayan 1, Barangay Maribago, Lapu-Lapu City, pasado alauna ganihang kadlawon. Gawas nini may duha pa ka mga panimay nga nakanaan sa kayo. Wa hinooy gikatahong naangol o nakalas atol sa sunog, apan nagbilin kini og 2.5 million pesos nga danyos. Taghimong paghisusi sa taga Lapu-Lapu City Fire District na kadungog ang nadungog ang pagkapaka sa kisami og dayon misunod ang pag-asok sa panimay di nagsugod ang sunog. Lakip sa miresponde ang mga fire volunteers sa Barangay o sa Lapu-Lapu City DR Arimo. Problema sa electrical wiring, partikular na sa source of ignition ang isubay karon sa kabumbiruhan nga posibleng hinungdan sa kayo. Ato lang ning klaro nga kung electrical man gani unsa nga nature of ignition. Overloading ba, arcing ba, short circuit, o din loose connection ba. So muna ato ang pagatanahon. Sa iyo ganang buntag, giapuran sa taga-barangay Maribago ug mga pack meals ang mga biktima sunog alang sila pamahaw, niabot sa 7 ka pamilya ang apektado.